Maayong gabi sa inyo ha guys. So karon nga kagabi no, niya na punta aron sa atong devotional. So karon nga gabi ako maga devotional na pud balik. So karon no, una sa tanan ako nagpasalamat jud ko sa pulong sa Dios no tungod kay dako kayo og kalainan sa akong kinabuhi no, tungod kay nakita na ko ang kalainan sa akong ginabuhi no, dahil ra kayo sa una ug karon. So karon ang sa una sabi na ko ka kuan balasubas, sabi na ko ka grabe na ko ka baon no, kusog mamalikas, kusog kuan magsukol-sukol sa ginikanan. So karon no, dako na yung kay kalahian tungod kay na tungod kay na kaila ko sa Dios no. So karon no, ang ato ang topic karon no, and proceed ta sa faith, about faith. So about faith ang ato ang paghisgutan karon no nga gabi, and kagabi tunaging gabi yung sa ito tong gisgutan about faith. So karon magapadayon ta about faith no, pagsalig nato diya sa Dios. Kumusta naman ang imuhang pagsalig diya sa Dios no karon nga kagabi no? Kumusta man ang imuhang kinabuhi karon nga kagabi no? Si imong kinabuhi karon no? Ikaw nga naminaw, kumusta ang imong kinabuhi? Malipayon ka pa ba? No? Napabadiya si imuhang kalinaw. So kung karon ikaw nga naminaw nga wala na kay kalinaw sa imong kinabuhi tungod kay puros na lang problema, puros na lang kabalaka, puros na lang kasub-anan. So karon mo ang Dios anda maminaw sa to ano. So karon nga gabi bago ta magasubod magka prisa kita no. And Lord, salamat Lord sa gabion karon ako nagahangyo kanimo, nagapangayo og tabang wisdom and knowledge. Ako Lord, tabang ako, wala ko kaalam, wala ako knowledge. Buksa ikaw ra makahatag sa ko Lord. Buksa Lord, imuha ra ang tanan butang dinhi sa kalibutan, imuha ra ni Lord, walay ako Lord. Lord, kung namo gumaan ko na ning kalibutan na Lord, kundi ang imuhang pulong ra jud Lord. Muna ang among balon sa muang kinabuhi Lord. Busa karon salamat sa kaluwasan, lahat ang imo kanako. And salamat sa kusog hangin. Salamat sa matag adlaw nga kakakita pa ko Lord. And naikuban karon Lord nangarap na makakita pero dili na sila makakita tungod kay butang ang ilang mata. And Lord, hopefully nga usa ko diha Lord na kumpleto ko Lord. Mo nang naging appreciated ko Lord. Salamat kay sa matag adlaw Lord. Yabisikan sa akong nagkapasalamat ya kanimo. So karon Lord, proceed sa ako ang faith about diya si Muha Lord, and relation na tong duha Lord. And kung naman tayo i-relasyon diri sa kalibutan, but ikaw jud ang first Lord bago ang relasyon din sa kalibutan Lord. Busa Lord, ako nagahangyo kanimo, nagapangayo og tabang, nagaduol kanimo. Ang tanan ako nagapaubos kanimo, dili ako perpekto atubangan nimo, but Lord ikaw ang sayod sa akong kasing-kasing. Siha ako, baguha ako, o kining tanan Lord isalig na ako kanimo lamang. Ang dungog maya di lang kanimo sa ngalan ni Jesus. So karon no, proceed ta sa to ang topic no about faith. So karon natay pagabasahon no. So ang ato ang uluan sa itong mensahe karon about faith. So karon akong pagbabasahon ng pulong sa Dios, nagaingon ang pulong sa Dios no. Nagaingon siya sa Panultihon chapter 3 verse 5. Atras ta 4 and 5 no. Basahon to niya ang chapter 4 verse hantod sa 5. So nagaingon ang pulong sa Dios sa 4, sa ingon ikaw makakaplag og pabor ug maayong pagsabot diha sa pananaw sa Dios ug sa tawo. So unsa day gipasabot ani guys no, kini ding gipasabot sa Bible guys nga ato makaplagan no. Mao ni ang pabor sa Ginoo no, mao ni ang mga
pabor nga gihatag sa Dios sa tuwa no, mga maayo nga mga adlaw nga gihatag sa Dios sa tuwang kinabuhi. So mao ni ang gihatag sa Dios no, nga kita maging maayo ta dinhi atubangan sa Dios no, kita maging maayo ta atubangan sa Dios o sa ubang tao no, maging maayo ta sa ubang tao. So dili lang nga kini ding maayong pabor na gihatag sa Dios guys. So kining maayong pabor nga gihatag sa Dios guys, mao ni siya ang maayo nga pagsabot. So ita dinhis no, usa ka Kristohanon no, dapat jud ta natay maayo nga pagsabot no, kay nganuman ang Dios naghatag og kaalam para sa tuwa no. Busa mao na siya ang tawo nga naay pagsabot, mao na siya ang tawo nga adunay Ginoo siyang kinabuhi. Busa ang tawo nga wala sa Ginoo, wala gayon na pagsabot no, wala gay pagsabot tungod kay dili nila mailhan ang Dios sa ilahang kinabuhi. Oo, natural nga matag usa nato na kaila ta sa Ginoo, pero kutob lang sa to ang baba, wala sa tong kasing-kasing ang pag-ila sa Dios no. Nanuman ang tanan nato nga gibuhat ni ining kalibutana, pwede ta maging maayo sa isig katawo nato no, pwede ta maging maayo sa ubang tao, usa deep inside ang atong kasing-kasing daotan di ay. So mao na nga kinahanglan ta og pagsabot nga gikan sa Dios no. Busa ang Dios mobadlong gayud sa tuang kinabuhi nga kita ka makasasala no. Ang atong pagtuo diya sa Dios kumusta naman no, ang atong relasyon sa Dios kumusta naman. So dili about relihiyon ang makaluwas sa atong kinabuhi, dili about sa tuwang sarili kita maluwas, kita makaadto sa langit, dili about sa imong binuhatan ikaw nga maluwas, dili kayud no. Ngano man nagasulti ang Dios sa Corinthians no, sa 1 Corinthians nagasulti ang Ginoo kung imong isugid pinaagi sa imong baba, mo na siya nga ikaw gihatagan og katungod na mahimong anak sa Dios no. Usa kung imo walang dayong isugid pinaagi sa imong baba o tuhuan nimo si Ginoong Hesukristo nga imong personal nga Savior, ug ikaw mahimo niyang anak no, ug dili na ka malaglag sa iyang kamot. Natural ang Kristohanon madagma, masubo, mabalaka, maguol. Ang Kristohanon madagma pero dagma lang na siya, pero mubangon na siya no sa ikapito no. Isang pag-adlaw-adlaw taga kadagma, gakabangon ta no. Dili na ta mga bata pa para kabante ka ng bata pag madagma, di pa dili ka bangon. So hopefully dili ta mo abot sa ingon anak nga punto no, na dili ta kabalo mo bangon, kinahanglan pa ta agapan no sa tuwang pastor. So karon no gabi dapat nato ang atong pagtuo diya sa Dios, ang kinahanglan sa Dios ang imong kasing-kasing. Usa kumusta ang imong pagtuo diya sa Dios no. Karon nga gabi nagasulti ang Bible sa verse 5, nagaingon ang Bible sa verse 5 no. Salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing. Unsa di gipangayo sa Dios sa tuwa no, ang atong kasing-kasing nga kini makuha sa Dios, nga kini mapuy-an sa Dios ang atong kasing-kasing. Ano ang kasing-kasing may puy-an sa Dios? Tungod kay siya ang tag-iya sa kasing-kasing no. Usa ang Dios, pag ang Dios mupuyo sa imong kasing-kasing, mabuhat yun na nimo tanan kung unsay dapat ipabuhat sa Dios no. Kung muduol ka sa Dios, mabuhat yun na nimo tungod kay ang Dios misulod sa imong kasing-kasing. Kung willing nimo siyang pasudlon, sa unday pagsulod sa Dios no, sa imong kasing-kasing. Una, imo siyang dawaton, nimo ang Savior sa imong tibuok kinabuhi. Ikaduha, ang Dios imong pasudlon sa imong kinabuhi, dili nimo
dili nimo isalikway ang pulong sa Dios, kay nganuman ang pulong sa Dios mao ni ang pinakaimportante. Busa ang Dios nagalantaw sa imong kasing-kasing. So karon kung imo din ning isalig ang imong kasing-kasing diya sa Dios, di ba? Kung imo ning isalig ang imong kasing-kasing diya sa Dios, kini maging maayo. No, ano man kay ang Dios mohatag og pagsabot, wisdom, ug peace, kalinaw sa atong kinabuhi. Sa ingon ang pulong sa Dios sa Panultihon chapter 3 verse 5, salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pasagdig, ayaw pagsandig nganha sa imong kaugalingon nga pagsabot. So unsa ni pasabot ani? No, busa ang Bible, tinuod kayo ang Bible guys, no? Sa pagtan-aw ninyo guys, no? Klaro kaayo ang Bible guys, no? Klaro kayo ang Bible guys. Busa ang Bible mo ni ang magbadlong, mo ni ang magkorek, mo ni ang magtudlo kung unsa ang atong pagabuhaton ug mao pud ni ang musaway. So dili lang data magsalig sa tuang kaugalingon nga pagsabot, no, nga ay kini kaya na nako ni ang akong sarili, no, wala na ginuoy, no, dili tay ngunana, no. Busa ang Dios kinahanglan taniya, kinahanglan nato siya, no, kinahanglan nato ang Dios, no. Siya ang makatabang sa ato ang kinabuhi. Busa kung namanggaling tay pagtuo diya sa Dios, kung ang imong pagtuo naa sa Dios, kining tanan imong gipangayo, imong gipangarap dinhi sa kalibutan, ang Dios mo provide kayo. Nga naman ingon siya sa Mateo 6:33, no, seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una siya sa Mateo 6:33, una siya nagsulti kung ato lang di unahon ang Dios, no, kung ato lang di unahon ang Dios, kung siya jud ang atong unahon, ang Dios mo provide sa imong mga panginahanglanon hining kaliputanan, no. Busa dili ta angay mabalaka kung unsa may atong mga problema, unsa may atong mga kagul-anan suro sa hining kalibutanan ni, kay nganuman ang grasya sa Dios dili kayo na modala og kagul-anan, no. Ang grasya sa Dios, ang panalangin sa Dios dili kayo na modala og kasub-anan. Busa kung ang grasya nga gihatag dinhi sa kalibutan nagdala kini og kasub-anan, kung ang grasya dili gikan sa Dios, busa kung sa kalibutan na sarili nimong pagpaningkamot, no, way labot ang Ginoo ug dili para sa Ginoo, busa kana imong pagpaningkamot magdala gayud kini og suro, no, magdala gayud kini og problema kung dili kini para sa Dios, no, kung dili itugod sa Dios, no. Muna nga ang atong kasing-kasing nagaingon ang pulong sa Dios at wa jud ning isalig, no. Kanang kuan ba, kanang tudo-tudo nga pagsalig, no. Kung sa tawo na manggaling kay pagsalig sa tawo, kung sa tawo gali dako kay kag pagsalig sa usa ka tawo, no. Dako kay kag pagsalig sa usa ka tawo, nya kung mapakyas na siya, so mataba na mawad ang kag pagsalig. So dili na ingunana sa Dios nga ang Dios misalig si moa hangtod sa hangtod, no. Mapakyas man ka, madagma man ka, ang Dios nagasalig gihapon sa imo, no. Ang Dios dili kanya pasadaan, dili kanya biyaan, dili po kanya talikdan. Sa time na nakay problema, pumuduol lang jud ka sa iya, ha? Ikaw, ang Dios maminaw gayud sa imuhang mga sa imuhang pag-ampo. Muna nga kita dapat ta mag-ampo, dapat ta mangayo og wisdom every morning, every seconds na nagaampo dapat, and ang Dios dili gayud dili sa tuang kinabuhi. Busa karon, no,
nagaingon ang basahon na lang nato ni hantod sa 12. So ingon siya sa verse 6, diha sa tanan nimong mga dalan ilha siya ug siya muhultol sa imong mga agianan. Verse 7, ayaw pagpaka maalamon diha sa imong kaugalingon nga mga mata. Kahadluki ang Ginoo ug biya gikan sa kadautan. No, unsa di pasabot ani guys, no? Nakita sa Dios nga ang atong kasing-kasing sa wala patakaila sa Dios kinidautan, no? Kinidautan kini grabe ka rebellious, no? Busa dapat ta mahadlok sa Dios, no? Kung sa may mga binuhatan nato nining kalibutan, no? Unsa may dapat natong biyaan tungod kay ang Dios nagatudlo sa tuwa nga biyaan nato gikan sa kadautan, no? Sa dinhi biyaan nato tanan ang mga kadautan niining kalibutan ni. Una, unsa di dapat natong pambiyaan, no? Ang pag-inom, bisyo, barkada, unsa pa na diya ang mga kahilayan niining kalibutan na dapat nato biyaan din na, no? Kay tungod kini dili dinhi makapahimuot sa Dios, no? Dili malipay ang Dios nga iyang mga anak galipay niining kalibutanan ni kapakasala tungod kay kita naa pa ta sa unod. So usa kita buhi pa ta makasala jud ta tungod kay gikan pa ta naa pa ta sa unod. So karon ang Dios nagasulti siya sa verse 8, kini mahimong kaayuhan sa imong pusod ug uyok sa imong kabukuran. Pasidungogi ang Ginoo pinaagi sa imong kabtangan o pinaagi sa unang mga bunga sa tanan nimong abot. Sa ingon nga ang imong mga kamalig mapuno sa kadagaya ug ang imong mga pug-anan muuswak sugwak sa bag-ong bino. Pagkastigo sa Ginoo ni makaluya anak ko sorry ingon siya sa verse 10 ay sa 11, anak ko ayaw pagbiay-biay ang kastigo sa Ginoo ni makaluya pagkastigo sa Ginoo ni makaluya sa iyang pagtulid. So verse 12 last, kay sa kang kinsa ang Ginoo nahigugma siya nagatulid bisan ingon sa usa ka amahan sa anak diha sa kang kinsa siya nagakalipay. Usa, no? Verse 13 nagaingon siya sa 13, malipayon ang tawo nga nakakaplag o kaalam o ang tawo nga nagakuha og pagsabot. So grabe ang pagbadlong sa Dios, no? Sa tuwa, no? Sa time na kita wala nakaila sa Dios, no? Guys, ikaw nga naminaw karon, no? Busa kung naman dapat jud nato kasi dumugan ang Dios, no? Ang atong mga hinaguan mao na siya nagpasabot, no? Ang una natong abot dapat jud na para sa Dios, no? Dapat jud ang Dios na ay bahin sa tuang mga hinaguan, no? Ay ngano man kini siya ang tag-iya sa tanan, mo musa ang Dios mubadlong gayud sa iyahang mga anak, no? So ang Dios hadlok, ang Dios mubadlong, no? Muna nga kita magamping-amping gayud ta, muna kita magpagamit gayud ta diya sa iyaha. So muna nga dapat kita mahadlok, no? Dapat jud ta mahadlok, no, diya sa tuang buhi nga Dios, no? Kay ano man siya ang makuha, siya ang naghatag, siya ang makuha, no? Muna nga ang tao na adyoy kapadulungan human sa kamatayon. So muna siya, no, nga ang Dios dili gayud mabugal-bugal. So no, kumusta man ang imong pagtuo diya sa Dios, no? Karong nga gabi napakay
nasabtan sa ato ang mensahe karon nga gabi, no? Ang Dios nagaparimahin si mo ang kinabuhi karon na kay problema unsay ginabuhat nimo, no? Sa time nga na kay problema na pagsulay unsay mo ang gibuhat, nagaampo ba ka, nagaduol ba ka sa Dios, no? Busa ang Dios andam mo dawat sa imuha, no? Sa time nga maluya ka ang Dios andam mo duol sa imuha, sa time nga mabalaka ka ang Dios andam mo tamag sa imuha. Busa ang Dios nagpaabot sa imuha karon, no? Ang Dios nagpaabot sa imuha karon kung kanus-an nimo siya pasudlon sa imuhang kinabuhi. Busa, no, nga kita nga mga tao dapat nato dili nato kalimtan ang Dios, no, sa atong kinabuhi, no, tungod kay importante kayod ang Dios sa atong kinabuhi. Busa nalang ko yung na ako'y pahabol, no, nga ingon siya sa Panultihon chapter 4 verse 14, nagaingon ang pulong sa Dios ayaw pagsulod ngadto sa gianan sa mga dautan o ayaw pag-adto sa dalan sa dautan nga mga tawo. Sa digi pasaypot ani, no, in verse 15 nagaingon siya likayi kini ayaw pag-agi duol niini liko gikan niini og palayo. So muna siya, no, unsa di pasabutan nimo, mo ni ang Dios na dili kayo kini mutugot ang Dios, no, kung sa di pasabot ang dili ta moagi sa dalan sa dautan. So kita dapat data magsubay dun sa maayo nga dalan, no, kay nga naman kung magsubay ta sa maayo nga dalan ang atong kabadalungan maayo, no. Ay kung magsubay ta sa dautan nga dalan ang atong kinabuhi walay kaayuhan, no, puros kadautan ng atong kinabuhi. Baking responsable ta, no, sa atong kinabuhi na una nga pilion jud nato ang maayo nga dalan, no, guys, no. Ayaw jud ninyo kalimti ang Dios sa inyong kinabuhi, no. Unaman mo mas unahon sa inyong kinabuhi, guys, no, nga ikaw karon nga naminaw unaman kayo unahon sa imong kinabuhi po sa unaha ang Dios, no. Yung pinaka-importante sa tanan una jud basa og Bible, no, ora jud na ang maayong binuhatan nga atong mabaon, no, na walay rason, no, walay rason kung ikaw mamatay, walay rason nga moatubang ka sa Dios, no, nga pangutan-ong ka sa Dios sa imong gibuhat nining kalibutan naminaw ba ka sa akong pulong, dili na makaingon og ambot, no, walay rason nga motubag ka sa Dios og ambot, no. Ang Dios nagalantaw sa tuwa, ang Dios dako kayo. So karon guys, no, karon nga gabi guys, no, kumusta man ang atong relasyon diya sa Dios, no. Akong relasyon diya sa Dios, guys, is okay na, guys. Ang akong relasyon diya sa Dios, always communicate to read the Bible, no, kay nga naman ang Bible ra gyud ang makabadtong sa kuha, no, ang Bible ra gyud ang makabago sa kuha, ang Bible ra gyud ang pulong ra gyud sa Dios ang makabago sa kong kinabuhi. Usa kung naman tay bag-ohon sa tong kinabuhi, magbago na ta, no, magpagamit na ta sa Ginoo, no, kay nga naman ang atong life is gamay ra kaayo. So guys, no, salamat kaayo sa tanan and mayong gabi sa inyo ang tanan, no. O ikaw nga naminaw, hopefully usa ka nga makadawat sa pulong sa Dios. So karon, no, mayong gabi sa inyo and God bless and thank you.